Kinsa may kabuhat anan tabanugad di. Ganina lang na mo gibuhat. Asa, tumating mo sa tabanog. Dili mo mo. Sige, tuloy. Unsa may imong gipapilit ana? Scotch tape. Gusto. Dili. Dakon gato imo na ipus. Di manggod. Ang tabanog dili man sad na ingon nga para na sa kuan. Mura bag jeep. Kung ang jeep wala siya nagbiyahe, wala na siya nagdaggan. So ang tabanog kung wala siya kalupad, wala nara diha sa kuan. Dili man gud na ako i-post. Kani siya mao na siya tabanog nga di mulupad. Dili siya mulupad. Amo ning ipalupad karong December. Ini wala na ikugid. Unsa naman mo di klase na mo? Padung na. Online gyapon na. Magbutulan. Modular. Siya. Unsa man ang modular nga klase? Kanang kausara ka mo tuon sa usa ka kuan man. Kausara magtuon sa Usa ka man. Kasi imong di. Hindi ko. Ito adlaw man. modular. Unsay binisaya sa modular? Wala ka ba? Module. Araw-araw. Ikaw di, unsa may binisaya ng modular? Araw-araw na pag-aral. Taga-adlaw nga pag Taga-adlaw nga pagtuon sa balay. Modular sa ato pa balay. Module balay. House. Stay at home. Kamo nag-stay at home ba mo? wala. Wala. Nga Kaya nganong wala man mo mag-stay at home kay na mo ilawom sa mangga. Unsa may in English sa mangga? mango. Mango, mango. Mango. Mingo din sakto ana, mingo. Ang kanang unsa may in English sa kanang bayabas, Guava. guava. Ang in English sa tambis. Lisura no? Apple. Tambis. Pigo no? Apple. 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 Lisod no, lisod og in English ang tambis no? Tambis ko. Ako na lang in English. Ang in English sa tambis kay sweet bell. Sweet bell. Tambis, tamis nya sweet bell. Kay porma man siya bell. Sweet bell na lang. Kung sa man English sa kanang nangka. Nangka. Uy, lisurag in English dahil ning nangka eh. Nangka. Sweet dream. Ako na lang in English sa nangka. Subong mo ang tangana sa una. Jackfruit. Jackfruit. Ang in English sa lubi. Coconut. Coconut. Ang lubi nga gamay, Small nut. small nut. Sakto sa do, small nut. Ang bunga sa lubi, unsay ngalan na? Buko. Buko. Ang in English, Coconut. ang in English bukonat. Dili. Coconut ra. Nya ang Tagalog kay murag buko. Ah, Pabilis na. abi nako ang in English sa lubi kay bukayo. No. Unsa day? Og bukayo, unsa day na bukayo? Kung Butoon. lutoon bukayo, pero ganang dili lutoon, unsa sa coconut. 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 Okay, okay. Unsa pa in English na to? Kanang mansanitas. La. Lisura day in English eh. Man- Apple. Apple. Small apple. Apple, small apple. Small apple. Ay, Mansanitas. Basta ka bokos. Diba? Oh, Ginagamyan na sa apple. Apple. apple, small apple. Apple small. Apple small. Oh. Lisura din in English na mansanitas, no?
toya kabaw ka. Ako na ibawaan sa mansanitas kay kuha man na siya bird fruit. Dili din na bird fruit. Dili. Ga- Basikin ang mga ano na langga man. Ang ang kaning kamunggay, unsa man English ng kamunggay? kana marungga. Ha? Ay, marungga. Marunga? Ang kamunggay marunga rin na siya. Ay, marungga. Marungga? Mangga. Marungga, maruya. Maraya. Ang English kamunggay maruya? Marungga. Marungga. Ah, kuyawa rin no, mura man nagtuwa sa Afrika, marungga. Basin siguro og moringa. Oh. Moringa. Oh, na ang in English sa agbati, Kana alugbati. Ang in English. kabaw. Wala ka ba? Yeah. Alugbati. Murag kanonon gali na ni Papay. Papay. Papay the Sailor Man. Kanang Pagbakunot ka kung kabayo. agbati. Agbati. Ang agbati ang in English ana kay spinach kuno. Spinach. May mani kay spinach. Kanya ang in English sa mani. Peanut. Kanya og agbati spinach. Abo. Ang mani peanuts, ang agbati spinach. Kanya ang kanang tabanog kung sa in English na. Kanang kite. Kung dako nga tabanog, Big kite. big kite, abi na ko ang dako nga tabanog airplane. Unsa ra in English sa abi ni saya sa airplane? Aeroplano. Eroplano. Nasa uban ilang tawag idro. Sakto na. No. Idro, eroplano, idro. Ay, uy, wala. Kadiyot sa mga igala ha kay naay koy kuhaong manok. Gracia. Salamat. Gracia. Unsa? Makamatay. Ang pinaka gahi nga rapis. Kalibutan. Pinakagaya nga rabies. Rabies sa iro. Dili. Unsa day? Tinuod. Dira. Nga pinaka gahi nga rapis kay ang tawo. Uy, Ayaw, di wagi pa lagi. naaday na rabies ang tao? Naa. Di. Uy. Mga higala, gitagaan kog manok. Gitagaan kog manok nga bay, oh. Bay nga manok, Babae nga. gitagaan ko. Amo ni pare sa among manok nga laki. Oh. Unsa to in English sa manok nga bay? Kanang hen. Hen? Manok na nga bay? Kung wa pa siya ay anak, unsa man tawag niya? Dalaga pa siya nga manok. Oo, ang chicks kay gagmay mo naman mo. Chicks? Ang chicks kay piso mong gud na. Ang ano na nato siya og kuan chicken. Chicken. Mao ni siya among chicken. Og magpadayon ta sa atong in English o Bisaya next time after ani kay ako pa ning pagkanon ng manok. Salamat.